Kidnapping o away pamilya. Mao kini ang mga posibleng anggulo nga gisusi sa Lapu-Lapu City Police Office sa nagpadayong investigasyon sa giingong abduction sa usa ka babae ug iyang masuso sa kadalanan dapit sa barangay Suba Basbas, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Lunes sa gabii, Mayo 19, 2025. Base sa investigasyon, adunay usa ka black nga van ang nagpakusog og dagan paingon sa ML Quezon National Highway paingon sa Cordova ug nihunong sa iskina sa usa ka subdivision sa Suba Basbas. Diin gikatahong gidagit sa suspect ang babae ug ang iyang masuso. Kuyog sab sa biktima ang duha pa niya ka anak apan gikaingong nakadagan palayo sa van ang duha ka bata. Mibutyag ang tigpamaba sa LCPO, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga tungod walay kabanay nga mireklamo sa istasyon, sila na mismo ang milusad og motu proprio investigation. Do wala pa formal complaint or nireklamo dito sa atong buhatan sa Police Station 4 or any police station dito sa ato sa headquarters nga mo-allege gyud nga naagi gi-kidnap, naagi gi-abduct. Negative pa gyud ta nakadawat og report ana. Motu proprio investigation conducted sa ato ang investigation sa wala pa formal complaint o pa reklamo o pa nisang at as long as nag-viral na siya mao man ay directive sa atong national headquarters. Nagkanayon si Torres nga wala pa nila nakit-an ang mga bata nga giingong nakaikya sa insidente. Nakadawat sab sila report sa LCPO Station 4 nga sa wala pa nahitabo ang giingong pagpanagit nga adunay away managtiayon nga nahitabo sa maong dapit. Giklaro sab ni Torres nga ang police outpost sa maong ruta nagtuo nga van ra kini sa ilang kaubang pulis o security personnel. Apan usa ka testigo mibarog nga kidnapping gyud ang iyang nasaksihan. So abi na kinsay nagchagit man ba abi na nagkabuar ana. Mato ngayo na magkuan tabang mo to layat ko nya pag layat ako mato action magkuan migawas ang sa kalaki gipantawag pa mga bata ba taong ina na panagan mo diba si makarga mo. Aso isa testigo nga miduol unta siya sa van apan ni action og bunot o pusil ang suspect. Matud niya nga wala na niya mailhi ang naong sa suspect o sa mga biktima tungod sa kangitngit sa lugar. Gisuwayan sab sa mga residente sa dapit nga babagan ang van apan nakalusot kini og dayong misutoy sa pagpadagan. Kung naa po siya diri giharangan na mudra sa kenan. Matog ipalabay mo bato kay di man jud mo gawas mangita mo siya paagi para makalusot siya. Pagtanaw na ako ma'am kay nagtuog ka ng iyahara ka ng papa na. Iya nakakuan mo kung una mo ko may nagmas, ya nagkaw, ya nagjacket. Ako di siguro ni ko ano, mataong gilayat kay. Syagit mo. Gilayat meaning imo gitanaw sa pansit. Ako gikuan ba niya? Nako kidnap jud kay ni kay maklaro man jud. Nagkaw pa ya nagjacket. Miawhag si Torres nga unta na anay mo patimaw nga kabanay sa giingong biktima ug musang-at og reklamo aron makatabang sa ilang investigasyon. Mao lagi na nakita nila nga katong babae kuyog ang bata then katong duha nga nakadagan kuno nga mga anak sad nga wala makuyog. Ang gawin gyapon anak considering from barangay Suba Basbas boundary sa Cordova naa mo ginan nga CCTV diha. Prior to the incident is naay away ang managtiayon nga allegedly mao na mga biktima. Mao na ang gitan-aw sa Station 4 initially managtiayon to then iyang gikuha ang iyang asawa then gisakay sa van. Kini si Liza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.